Usa ka 49 anyos nga babae sa Valencia City, Bukidnon ang nakaplagang patay sa kasagbutan nga bahin sa hilit nga barangay sa syudad. Pagkamatay sa biktima, dili pa masuta sa otoridad. Ani report. Patay na diyang nakaplagan sa mga residente ang 49 anyos nga babae sa kasagbutan sa barangay Concepcion sa Valencia City, Bukidnon adlawng Martes. Daling nanawag og tabang sa otoridad ang mga residente. Kita ang patayng lawas sa mong babae nga nagkadugo na og wala na isapot sa lawas. Sa gihimong investigasyon, adlawng Lunes ulahing nakita ang biktima nga anaa duol sa mong lugar. With the information nga atong nakuha as to the background of that victim, no, allegedly sa iyang pamilya nga background, she is not in good terms sa iyang bana. Though wala kini sila physically nagbulag kay nag-ipon paghapon sa kabalay nga niabot sa punto as to her background, niabot sa punto nga iya kini gipailan og kaso ang iyang bana nga 962 pero wala ni dayon. Rason nga usa sa mga posibleng motibo sa krimen ang may kalampigitan sa personal nga relasyon sa biktima. Duha ka mga persons of interest ang ginaimbestigahan sa kapulisan apan dili pa nila maestablisar kung paunsang paagi namatay ang biktima. Sanglit walay nakita nga posibleng samad o bunog niini. Nag-conduct sila ng inspection mga 2 kilometers, no, from the crime scene of inspection. Wala sigid sila nakita nga any signs of struggle. Sama sa kong giingon ang area lisod pagit pagaadtuan. Padayon ang pagpanguha og ebidensya karon sa otoridad para ilang mapasakaan og kaso ang mga persons of interest sa maong kaso. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.